Kini nga programa binayran ug ang tanang gipamulong iya lamang sa magsisibya ug walay labot ang One TV channel. Daghang salamat One TV Management. Tungod sa katuyuan nga gusto namong kamo makaangkon og tukmang kasayuran dinhi sa atong probinsya sa Misamis Occidental, ang One TV. One TV karon magadalit kaninyo nining tulumanon. Kisaw sa probinsya. Kisaw sa probinsya. Usa ka tulumanon nga gituyo pahaom sa dagan sa kapag-uhan sa atong panahon nga nagtuki sa mga lain-laing mga opinyon, komentaryo, panglantaw ug impormasyon nga mamahimo nimong kaabay diha sa pagpangalagad nga matinud-anon sa katawhan. Kisaw sa probinsya. Uban ni Kuya James Dag-Uman. Kisaw sa probinsya. Ug karon ani ana ang atong kisaw karong adlaw sa Kisaw sa probinsya. Good morning, Philippines! Mayong buntag, Misamis Occidental o Dakbayan sa Usamis. Mayong buntag usab sa tanan natong mga silingang probinsya sa Misamis Occidental sama sa probinsya sa Misamis Oriental, Lanao del Norte, Lanao del Sur, sa Zamboanga Peninsula sama sa Zamboanga Sibugay, Zamboanga del Sur o Zamboanga del Norte. Ingon man usab sa tanang mga probinsya nga naglangkob sa entero isla sa Mindanao. Mayong buntag kaninyong tanan. Welcome sa atong ika-195 nga edisyon sa Kisaw sa probinsya dinhi sa One TV Worldwide Channel, ang telebisyon ng masa nga nagsibya sa kinatung-ang bahin sa Dakbayan sa Usamis, sakop sa probinsya sa Misamis Occidental. So salamat kayo Lord sa gasa sa kinabuhi ug sa imong padayon nga pag-uban kanamo sa among mga pagpaningkamot nining adlaw ug sa tanang adlaw nga moabot pa sa among kinabuhi. Thank you kayo. Salamat kayo. Appreciate those who give effort for you. They are gift. They are precious. Because not everyone will go out their way just to make you feel special. Be grateful. Angay kang magpasalamat ug malipay niadtong mga tawo nga naghatag nimo og importansya sa imong kinabuhi. Naghimo kanimo nga usa ka espesyal tungod kay dili tanang tao nga mo gawas ug moanha nimo aron alagaran ka og himuon kang espesyal, hatagan sa mga panabang ug mga panginahanglan ug pagtabang nga atong gikinahanglan. So let us be grateful. Karong adlaw sama si may labayng mga adlaw, Marso 4, sa bulan sa Marso tuig 2026. Adlaw nga Miyerkules mga kaigsunan karong adlaw. Sama sa gihapon ang katawhang Pilipinhon. Lakip na ang Dakbayan sa Usamis ug sa probinsya sa Misamis Occidental. Og ingon man ang tanang probinsya nga naglangkob sa entero Mindanao, Luzon, Visayas ug Mindanao nagsaulog sa Fire Prevention Month nga nagsugod niadtong Marso 1 tuig 2026. Sa samang higayon ato usab nga gisaulog ang National Women's Month celebration karong bulana. Kining duha ka kasaulugan importante nga mga special event nga atong gisaulog karon sa timbok nasod nga Pilipino. Importante ni kining Fire Prevention Month kay it gives us the awareness nga sa kanang takna og higayon kinahanglan nga magbantay ta paggamit sa kalayo aron dili kita madistroso. Kining kalayo importante ni sa adlaw-adlaw nato nga pagpanginabuhi sa mas pagluto, pamahaw, paniudto, panihapon. Dayon ang pagpasagad nini kung dili ta magbinantayon makahimo kini og dakong distroso sa atong kabtangan sa kinabuhi nato ug ingon man sa kabtangan ug kinabuhi sa uban ngato nga mga silingan. So pinaagi sa atong Bureau of Fire Protection dinhi sa Dakbayan sa Usamis ug ingon man sa atong nasudnon nga ahensya sa Bureau of Fire Protection nag-auhag sa tanang katawhan sa padayon nga mainampingon
nga pagbantay sa paggamit og kalayo aron mahita malikayan ang posible nga mga distroso nga mahitabo. Sa samang higayon, ang ato usab nga pagsaulog, pagselebrar sa National Women's Month celebration, naghatag po ni og dako kayo nga kahulugan para sa atong mga kaigsuonan nga mga kababayan. Diin sila gihatagan og susama nga pagtagad og katungod sama kanatong mga kalakainan. So gibali ang katungod sa mga babae parihas ra gihapon sa mga katungod nga gi-exercise nato tanan. Dili tungod kay babae o lipon, himuon na lang sulugoon. Apan sa tanang takna og higayon ang atong kagamhanan, naghatag kanila og dakong bili, dakong papel sa katilingban nga atong ipuyan, women empowerment. So atong makita nga ultimo ang atong pamunuan sa atong kagamhanan bisan gali dinhi sa probinsya sa Misamis Occidental. Daghan tag mga public servants nga mga babae, dili kay mga laki lang nga nagpaila sa ilang masculinity kanang ilahang pagkamatso gyud. Kaya ang pagpili nga mahimong leader wala na mag-agad diha sa kapasidad kung unsa ka kalig-on, apan diha usab sa imong dignidad nga mupatuman sa mga balaod nga ato ang nadak-an o nahibaw-an. Pananglit din sa probinsya sa Misamis Occidental, we know for the fact nga we have a hardworking governor like Attorney Henry Iswaminal nga nangalagad na to. Apan ang iyang vice governor nga si Ma'am Wing Gutierrez, babae. So sama sab din sa dakbayan sa Misamis. Doon na po tayo kugihan mabtikon nga mayor sama ni Attorney Sam Norman Fuentes. Apan ang atong vice mayor si Ma'am Bibi Diri, babae. So wala na magpaila nga ang tanan nga mga katungdanan o gahom ana na lang nagsubikad og nagsalig sa mga kalakinan. Apan sa samang higayon ng atong kababayan ang ilahang mga papel sa atong katilingban nga gipuy-an gihatagan og dakong bili. So right now sa pagkakaron kining atong mga kababayan dunay susama nga katungod nga ato ang gi-practice o gigamit natong mga kalakinan. So dunay gitawag, mao nay gitawag nga women empowerment nga naghatag ta og dakong pagsalig katungod respeto parihang nga dignidad sa atong mga kababayan. Dili lamang diha sa ordinaryo nga pagpangalagad apan diha mismo sa pagpangalagad in terms of public service. So dinhi sa probinsya sa Misamis Occidental, daghan tag mayor o vice mayor sama sa Lupisay na si Ma'am Pinky Gutierrez Cagas, bae. Sama sa lungsod sa Balyangaw, sakop sa probinsya sa Misamis Occidental, si Ma'am Gilda Yap Risma, babae. O dinhi sa lungsod sa Bonifacio, babae gihapon ang atong vice mayor. So makita nato nga ang atong mga kababayan giisip nato na nga kapariha. Dili tungod kay bay weight care sick. Ato na lang himuong ulipon, daog-daogon na lang nato. Apan sa katilingban nga atong gipuy-an karon, ang tanan sa mata sa balaod ug sa mata sa Dios parihas. So hinaut unta nga kining pagsaulog nato sa atong gitawag nga National Women Month celebration, ato ning sa ulugon, ato ning tamdan og himuon nato kini nga basihanan nga ang atong kababayan mas ato pang hatagan og dakong bili insakto nga respeto og pagmahal. So kitang mga kaigsunan sa samang higayon ang ay usab tang magbantay mahitungod ning posible nga mga katalagman nga moabot sama ning mga sunog. So hinaut unta nga kining atong mga kaigsunan dili lamang magbantay nga ng mga kalayo,
apan bisan niya ng atong mga gadget, kini atong mga cellphone nga gipanggamit, no? Kung ato ning biyan mag-charge ta, dunay posibilidad nga masunog ni ug mubuto, mo hinungdan nga makapahimog kalayo, makapasunog sa atong mga propiedades, sa atong mga kabtangan. So ang panawagan sa atong City Marshal nga si Fire Chief Inspector Luwid, no? Wala lang mag limit diha sa paggamit sa mga kalayo sa mas posporo lighter, gasol o uban pa apan diha usab sa mga gadget, sa atong mga kurente, nga mga wire sa kurente nga dili maayong pagkagamit o pagkaplastar nga ato lang mapasagdan. So mo hinungdan nga mo himo og kalayo nga makapadaot sa atong kabtangan. Sa laktod nga pagkasulti, kining pagsaulog nato sa atong fireman prevention, nanawagan kini sa pag-alerto sa kanunay ug tanang takna ug panahon sa atong mga kaigsunan sa pagkamabinantayon sa tanang takna ug panahon nga dili ta mapasagdan nato ang paggamit nining mga gitawag nato nga mga butang nga makapasunog sama sa kalayo ug uban pa. So inautunta nga ato ning tamdan sa mangigayon, padayon ta nga manglimpyo sa atong palibot. Sa kanunay guay sama ang panawagan sa kanunay asinso administrasyon sama sa milabay nga mga administrasyon nga asinso nga karon gipamunuan sa atong mayor nga si Atty. Sam Norman Pintis. Sinautunta nga padayon nato kini nga buhaton, dili ta magpataka og labay sa atong mga sagbot giha sa mga drainage o kanal, kay atong nasaksihan niya atong nilabay nga ting ulan, nasaksihan nato nga dunay pagbaha o paglanap sa tubig sa ubang parte sa atong dakbayan dinhi sa Usamis ug ingon man sa usab sa ubang dapit sa probinsya sa Misamis Occidental, lakip na sa ubang mga dapit sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Kini tungod kay usahay doon natay batasan nga pagka mapasagaron kini atong mga garbage, katong mga basura, bisag naay intended purpose nga butangan, dili gyud nato itarong labay kay usahay natong batasan kay katapol nga gusto lang ba nga mudawat og limpyo pero dili maningkamot nga magpabiling limpyo ang palibot. So bisag asan na lang diha lang ibutang anang kanal. So sa panahon sa makusog nga ulan, what will happen? Ang kanal is stack up sa daghang mga basura. So the tendency is muawas gyud ang tubig o baha tungod kay dili kini makaagi og ngaayo gumikan sa mga barado nga mga kanal o drainage nga nalabayan sa atong pagkamapasagaron sa atong basura. So let us all be responsible kay ang seguridad, kalinaw, kahusay ug kalimpyo sa atong dakbayan dili lamang responsibilidad sa atong kagamhanan apan labaw sa tanan, ato puna nga responsibilidad nga mo kooperar sa mga programa ug panawagan sa atong kagamhanan aron mapadayon nato ang hingpit nga paglambo sa atong kinabuhi o pamuyo. Sama aning kampanya sa droga sa atong kapulisan. Kining malampuson nga mga drug bypass operation dili man ni mahitabo kung walay panaghiusa, kooperasyon o panaglambigit sa katawhan o sa ato ang kwerpo sa kapulisan nga masumpo kining mga illegal nga droga. Laktod nga pagkasulti kining atong katawhan mo ni naghatag og impormasyon, iwan information sa atong kapulisan nga mao na sila mao na nga dali ni nga mahimuan og paagi sa atong kapulisan aron masumpo og masakuti kining pagkuyanap sa pagpalusot o pagpamaligya o paggamit og mga illegal nga droga. Gani kagahapong adlaw adunay gibana-bana nga 9.8 billion nga marijuana plantation ang girid gipang-ibot
dayon gipandauban sa joint forces sa atong Philippine Drug Enforcement Administration o unit, dayon joint forces ni sa Philippine National Police o sa Armed Forces of the Philippines. Diha ni nahitabo sa barangay Masud, Pinunggan, Kalingalan, Kalwang sa Sulu sa probinsya, Sulu province. So gipang-ibot ni sa ato ang mga law enforcement agency kining marijuana plantation, o kita nimo kining kalihukan sa pagmintinar nato sa gukod o away kampanya batok sa druga. Wala ni nakapokus lamang diha sa gitawag og shabu apan sa mga sedative sama ning marijuana nga ang paggamit usay niini without the proper prescription o consultation sa atong mga lisensyado nga mga doktor, makapabuang po ni. Kay ang paggamit niini nga walay consultation o prescription gikan sa doktor sa atong kagamhanang lokal, makapabuang ni. Mo ni nga naisip usab kini nga usan ni sa mga drugs. Kay makapausab ni sa utok sa tao. So sa atong paninguha, sa atong kapulisan nga masumpo o mawala kining pagpalusot sa mga illegal nga druga sama ning shabu o mga marijuana. Mao nang adunay kantidad nga 9.8 million nga marijuana plantation diha sa Sulu province ang gilangkat, gibugwal, gidauban sa atong joint forces sa PDEA, Philippine Drug Enforcement Authority, o lakip usab sa joint forces sa Philippine National Police o Armed Forces of the Philippines. So for that, congratulations for a job well done. So adto sa taas pikas lawak alang sa mga pahinumdom sa atong mga sponsors nga naghatag kanato og kinabuhi. Kisaw sa probinsya. Uban ni Kuya James Dag-Uman. James Dag-Uman. Kisaw sa probinsya. Kisaw sa probinsya. Kisaw sa probinsya. Uban ni Kuya James Dag-Uman. James Dag-Uman. Kisaw sa probinsya. Kisaw. Sikat ka! Bisitahi usab ang Gloria Bazaar, Rizal Avenue Branch, Ozama City.
When it comes to transportation solutions, there's only one name that stands out. To Go Travel offers safe, clean, and convenient way of traveling from Ozamis to Manila. And if you need to send something, send it through To Go Express. From documents to balikbayan boxes to bultuhang cargo, basta padala, To Go Express na. Paspas, dali, ug kasaligan. To Go Travel and To Go Express is located along Rizal Avenue, Ozamis City. For details, contact cell phone number 0908-876-0331. And for your LPG, Ozamis Gas Center, authorized dealer of Petron Gasul. Order na sa Ozamis Gas Center. Anaan imutang sa Teotuan Building, Mabini Street, 50th District, Ozamis City. Alang sa dugang kasayuran, tawag lang. Telephone number 521-0188. To Go Travel, To Go Express, and Ozamis Gas Center. Owned and operated by Miss Claire TUC. Ang maayong paglawas mo ay unang lakang padulong sa walay katapusang kalipay sa St. Joseph General Hospital. Nagtanyag sa 24 oras nga serbisyo sa medikal, laboratory, ultrasound, x-ray ug uban pang diagnostic procedures para sa inyong kahimsog ug kaayuhan sa panglawas. Ang St. Joseph General Hospital usa ka accredited provider sa PhilHealth, konsulta o outpatient clinic dedikado sa komprehensibong healthcare nga nagtutok sa pagpugong sa mga sakit ug pagdasig sa maalamong pagpili sa mga serbisyo nga kumpleto sa pag-atiman sa panglawas. Ang St. Joseph General Hospital konsulta provider mao ang dali ug sayon nga pag-appointment sa serbisyong medikal. Ang miyembro sa PhilHealth makapili sa pagpalista sa maong konsulta provider para sa profesional nga serbisyong medikal nga inyong masaligan. Ang St. Joseph General Hospital konsulta provider nahimutang sa Washington Street, 50th Barangay, Ozamis City, Misamis Occidental. Ang inyong kahimsog ug kaayuhan mao ang prioridad para sa walay katapusang kalipay. Looking for your dream home? Welcome to Emerald Residences, where comfort, luxury, and convenience come together. Brought to you by Mediatrix Homes Incorporated. Nestled in a prime location at Bagakay, Ozamis City, Emerald Residences And now, for a limited time, take advantage of our special pricing and flexible payment plans. Don't miss your chance to own a piece of this paradise. Visit Emerald Residences from Mediatrix Homes at the National Highway, Bagakay, Ozamis City. Your dream home is waiting at the Emerald Residences, where urban comfort meets countryside charm. Emerald Residences, only from Mediatrix Homes. Building dreams, one home at a time. For more information and details, kindly call our mobile number 0908-814-3072, or you may also call our telephone number 545-0776 and just look for Ma'am Lorraine Rimulta.
Matud ba nila ang tinigom nga piso matag adlaw makahimo kini og milyones ka mga kaugmaon? Ang Ozam City People's Multipurpose Cooperative kun People's Bank usa ka independyente og rehistradong kooperatibang bangko nga adunay komon nga bugkos nga interes kanatong mga yanong katawhan. Adunay voluntaryong pagpakig-uban aron makabot nato ang atong mga panginahanglanon ug ang mga pangandoy sa kinabuhi. Kini pinaagi sa paghimo sa patas nga mga kontribusyon, pagdumala sa ilang mga produkto ug serbisyo, pagdawat sa patas nga bahin sa mga peligro ug benepisyo ug pinaagi sa pagdawat sa mga kinatibuk ang prinsipyo sa mga kooperatiba. Ang Ozam City People's Multipurpose Cooperative kun People's Bank nagatanyag niining mosunod nga mga produkto ug serbisyo. Savings deposit, 10 loan window, trucking delivery service at the National Highway Polot Ozam City, rice trading, producer Super Organic Fertilizer at Kinuma Norte Ozam City, Sustainable Agri Center at Kinuma Norte Ozam City, and life and non-life insurance. Ang Ozam City People's Multipurpose Cooperative kon People's Bank anaan nimutang sa luyong bahin sa City Public Mall Drive, Purok 1, San Roque, Ozam City. Matawag sa telepono numero 521-1336 ug 521-4842. Sa mobile number 0951-653-0313 ug 0926-172-1740. Ang Ozam City People's Multipurpose Cooperative kun People's Bank, ang bangko sa katawhang Pilipino. Kisaw sa probinsya. Uban ni Kuya James Dag-Uman. James Dag-Uman. Kisaw sa probinsya. Kisaw sa probinsya. Kisaw sa... So, salamat kayo, no? Salamat kayo sa makausapan sa atong mga intern sa University of Science and Technology of Southern Philippines nga nahimutang diha sa lungsod sa panahon sakop sa probinsya sa Misamis Occidental. Salamat usab kayo sa atong mga sponsors, sa tanan natong mga sponsors nga kanunay nagahatag og kinabuhi, nagsuporta aron padayon kita nga mga lagad sa paghatod sa bisan unsa nga impormasyon ug kasayuran nga ang katawhan adunay katungod nga masayod. So salamat kayo sa inyong padayon nga suporta sa Kisaw sa probinsya o ingon man sa 1TV Worldwide Channel. Salamat usab kayo sa atong mga viewers, sa tanan natong mga viewers o followers. O ako lang ihangyo nga hinaut unta nga inyo kining i-share kining Kisaw sa probinsya ngadto sa uban para daghan pod atong mga kaigsuonan nga pinaagi sa ato ang programa. Dunay mga balita nga ilaha pong masayran. Salamat usab sa ato ang mga media partners sama sa Misamis News Network nga gidumala ni Sir Green Roluna nga naghatag usab kanato og kahigayunan nga mairi sa iyahang account ang atong programa Kisaw sa probinsya. O gingon man usab sa bida balita ni Kuya Jimmy Lirasan o ingon man sa Mindanao Pulse Forum. Kini sila mahimo ninyo nga masaligan usab sa bisan unsa nga mga impormasyon. Mahimo usab nga mo tune in mo og mo subscribe pud mo sa samang higayon ni nining atong mga media partners nga naghatag usab kanato og suporta. Daghan kayong salamat sa inyohang padayon nga paghatag kanamo og luna og dapit diha sa inyohang mga kasing-kasing. Bisan layo naabot gihapon ang tabang. Kini mo'y usa ka pagtuaw nga gilitok sa usa ka Mario Bacor. Mga Bacor family diha sa probinsya sa Bukidnon. Tungod kay ang asawa sa iyahang igsoon ni Mario Bacor nga ana nahimutang diha sa Purok 3. Palakapaw, Quezon, Bukidnon. Nakaamgo paupira sa Don Carlos Doctors Hospital sa usa ka operasyon. Dayon kining Bacor family nga ana diha sa Quezon, Bukidnon, gibati ni problema
sa bill sa ilahang hospitalization. Apan wala lang tuyo si Mario Bacur nakatuaw nga bisan layo naabot gihapon ang tabang. Ang tabang nga giskan sa Asinso Pinoy. Usa ka partilis nga gibarugan o girepresentahan sa atong halangdon nga congressman, Attorney Indy Ipuaminal Jr. nga pinaagi sa ilahang coordinator bisan sa kahalayo sa maong lugar. Naabot o nahatagan paghihapon og tabang ang Bacur family diha sa probinsya sa Bukidnon. Ang pagpangalagad o paghatag og tabang labi na sa Asinso Pinoy party list nga gipanguluhan ni Congressman Indy Ipuaminal. Dili gama, dili kay istorya. There are those documentation that will prove to the fact that Asinso Pinoy party list through the effort of our Congressman Attorney Indy Ipuaminal Jr. had been helping hospitalization bills to those our brothers and sisters who are in need or in problems of their hospitalization bills. Daghan kayo ang natabangan. Kani diha sa lungsod sa panahon dunay gipakatat nga istorya nga ang kunuhay panabang nga gihatag sa Asinso Pinoy Party List mahitungod sa hospitalization sa atong mga kaigsuunan dihang dapita pinaagi sa atong coordinator sa Asinso Pinoy Party List diha sa lungsod sa panahon nga si Kapitan Delpin Ignacio. Dili kuno tinuod gama-gama. Usa ka dakong bakak. Tungod kay ang tinuod ang pagtabang sa Asinso Pinoy usa ka kamatuoran nga dili matuis. Usa ka kamatuoran gipamatud-an sa tanan. Gani kining mga tawo nga natabangan sa hospitalization bill nga nagproblema sa bayronon sa ospital. Documented ni. Gani makita ninyo ni sa mga laylaing mga Facebook account nga mideklarar misulti sa kamatuoran. Kita pagyali ng dagway. Aron lang yun pagmatuod nga kining panabang nga gihimo sa Asinso Pinoy Party List sa hospitalization tinuod. Likewise, kining pre-hospitalization bill ubos sa Asinso Misamis Occidental sa pagpangulo sa atong halangdon nga gobernador nga iyahang gipa-implementar sa 14 ka kanglungsuran ug 3 ka dakbayan. Tinuod niya og walay butbut kaysa makadaghan nga higayon bisan ang atong opisina sa atong congressman usab nga si Congressman Ando Waminal. Ingon man usab ang atong opisina dinhi sa dakbayan sa Usamis si Attorney Sam Norman Pintis ug tanang mga mayores kanunay nga nagahatag ug assistance ug tabang ni bisan kinsa nga nanginahanglan ug tabang sa pagbayad sa ospital. Ang atong opisina sa gobernador pinaagi sa Humanitarian Service Office nga gidumala ni Sir Janjan Go ug sa ubang mga personahe sama ni Ma'am CG bukas sa tanang takna ug higayon nga nagtabang niadtong nanginahanglan og tabang ni bisan kinsa sa walay pagpili ug way pagpihig tungod kay ang pagpangalagad nga matinud-anon mao nay butang nga kanunay yun nga gisiguro sa atong halangdon nga gobernador sa iyang pagdumala sa probinsya nga ang tanang misamisnon maalagaran ug matabangan. So hinaut unta nga kining pagtabang sa atong gobernador sa tanang mga local government units nga mayor dinhi sa probinsya sa Misamis Occidental, either lokal, municipal or cities, tinuod ni o ginaot unta nga padayon nato ni sila nga ato na mahinumduman ang itang magpasalamat nga dunay mga tao, dunay kagamhanan, dunay mga public servants
nga tinud-anay nga nagtanaw ug nagtubag sa atong mga panginahanglan. Aron nga sa kanunay ug way sama ang misamisnon padayon nga magpuyo nga malinawon, malambuon ug ngalipayon sa tanang takna og panahon. Kini si Kuya James, moingon kanyo daghan kayong salamat sa inyong padayon nga pagpadayon kanako diha sa inyong tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing. Sa inyong padayon nga pagsunod og pag-uban kanako sa akong programa Kisaw sa Probinsya, ang ika-195 nga edisyon karong adlaw. Ipata, Shalom and Emmanuel. God bless Misamis Occidental. Padayon kitang tanan sa pag-isinso. Daghan kayong salamat ug mayong adlaw kaninyong tanan. Tungod sa katuyuan nga gusto namong ikaw masayo sa mga paghitabo sa kalambuan ug padayong asenso sa atong probinsya sa Misamis Occidental, imong nalantawan ang Kisaw sa Probinsya. Kauban si Kuya James Daguman nga nagtuki sa nagkalain-laing mga opinyon, komentaryo, panglantaw ug impormasyon nga mamahimo natong kaabay diha sa pagpangalagad nga matinud-anon sa katawhan. Kisaw sa Probinsya, hangtod sa sunod nga higayon. Daghang salamat sa inyong paglantaw. Kini nga programa binayran ug ang tanang gipamulong iya lamang sa magsisibya ug walay labot ang 1TV channel. Daghang salamat 1TV Management.